So karon, niya na putas tong luto challenge part 2. Sa dili pa na ako sugdan, kinahanglan tayong mga hazardous equipment para makuyaw. So, bago, isa! Kay kasakit! Uta may likuran ako nga! Buwan eh! Buwang lisig lang! Ini! Sugdan na natutuluto! Kinahanglan tayong sugagan, isa! Isa! So karon, padayon tas tong luto challenge. Atay ang kabuka. Kinahanglan ako assistant. Assistant. Sod. Kana mga naglawas ha. Atis. Pep. Taro ko to. Taro. Kasama niyo ba to? Timoy kog sukagan. Taro na. Taro. Luto na. Dire na bet, dire. Kato. Ayaw na, buang kato. Kato. Ada dire bet, dito. Subukin kamay. Dira, ikut na. Dito na. Hoy, ito na. Bukin na. Ano mo? Ito karon, kinahanglan tagaling. Aling. No. Ay! Unsa bali? Aling ni! Tayo sama magtuyog tagpayag! Tukod na! Siya bali aling! Awa na! Awa! Awa! Ataya na! Awa na ninyo! Ato isunod! Sugnod! Bunan! Goy! Sama ni, di mo ni sugnod! Ataya! Ilise! Ilis! So, sugnod! Bunan! Ini! Biluha! So karon, palingi ko ninyo! Paspase! Ataya! Paspase! Pas! Aling! Enter boss. Sunod! Lajan! Paspase! Dali! Ayun ko katawin ninyo! Atay ang mga mata! Sorry boss. Si Kali boss. Taong na boss. Lusang naman ron. So karon, nahaling naman! Tawa! Bunan! Sakit! Ato ning taang! Guys! Stress minute! Kaya lang boss. Napaong kayo boss oh. Oy! Ismog na yung sugagan! Di pasigo! Tama! Takilid! Mga bulayog! Tingnan boss. Malon! Haring na! Isunod ang tubig! Bunal! Beg! Beg! Taong kayo boss. Hindi na ako masarap! Itaro ka taga tubig! Ato na yung sabaw! So karon, sugdan na nato ang atong lutoon! Muna siya kinasun sa bukid! Muna siya gitawag nga taklong! Tagalog name kay Scargot! Nya ang scientific name! Matik na na, kamo na lang i-research na! Kaya! Sod! Isang taklong! Sabi ko nyo! Wah! Lino na! Kaya! Buwa na! Dugay! Okay! Karon, maabot talata! Lapuan ba man eh? So karon, mintras nagpaabot nga mahuman og lapwa, kinahanglan ko luwag. Luwag. To atos na yung kayon. Ami. So karon, mintras nagpaabot Bravo. Kanahan ko malingaw, lingaw ako ninyo. Unsay may mga talent ninyo? Sayaw. TikTok boss, TikTok boss. Lumato boss. Sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Kung gusto mo ng bato, sige subukan mo.
Dong! Ay, siguro patay. So karon, itras nagpaabot nga. Mahuman nila pa. Gusto ko malingaw. Oy, ano ang talent ninyo? Ha? TikTok boss. TikTok? TikTok boss, TikTok. Yes, sayawin ko! Ayaw! 1, 2, 3, go! Sumabahin ka na lang. Ano nga? Ano nga? Ay, kabako! Bugad mo! Gusto mo! Ano nga? Sundan nyo lang ako. O ka na, bunal! Jumbo hotdog ka! Ay, ba ito na eh? Mga bate, ba ninyo manayaw ay? Sorry mo! Grabe pa mga gihiyag lawas. Apay siya, no? Ha? Ha? Gagmam! Ya, kanya giloto. Abot lang tayo mga 2 minutes alay para mahumok na siya. Kuhaan tanig bayanan. Proceed na kita sa atong luto. Tukalon! Mag-isa lata kay lata na! Saan ka? Yo! Ali! Matik boss! Tarungan na kayo, eh! Okay boss! Okay, wala. Nga! Ha? Tukalon! Ato isunod! Mantika! Tukalon! Ato di sa butangan! Ano? Okay! Ayun ba? Ayun ba? Ano ba? Dagan ang tinggal natin ito. Butang na! Tukalon! Ato isunod! Luwag! Kalon! Isunod na to ang lamas! Bunal! Bisa luwag! Ating aso! Ang Kaya mo! una na to ang pan ahos! Ito nakainit eh. Init na! Choking boss! Init pa na sa iyong gugma! Tawag! Pumunta! Mabawi boss! Pumunta! Pumunta ni mo! Kay bakla ka ka! Magbawi boss! Pre! Ato isunod! Kining! Bombay! Bilas na natin! Init! Init to! Yan! Good shit na Wala mo! yung wandi! Init yun! Matik na! Puta eh! Kumot pa nila! Tewas lang kiligo! Doon ba? Doon! Suway! Pwede suway! Sunog! Sunog! Matik boss! Kaya! Iuhin na ninyo! Aron mo ikaw na kayo! Good shit boss! Ato yung sunod! Kiting luya! Ito mga boss! Shit ka! Suka! Punita! Sinta daw! Sige, apil ang bato! Ito na boss! Matik na! Suka! Oo! Ato yung sunod! Mansile! Butang! Eh! Hoy! Aron! Ato yung sunod! Kaligot! Tasok! Kote! Rasi bakli-bakli na! Okay boss! Ah! Matik na! Okay, init! Iste! Init na luwag! Sige boss! Tanawa! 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 Lamay na boss! Kami ni! Eh! Tanawa! Yabo! Abo! Yata hinaya na pasada!
ato na siya patisan. Ah. Ya. Kita. Nan. Kanang di makaon. Ayan po. Ito na. Oh, yuli. Waron, ato'y sunod. Bitsin. Ah. Kunti. Ay, ikaw no? Kata. Ayaw mo. Pero mahilo ka. Ayaw. Kunti. Kabaw! Ah. Ya. So karon, atong tiplahan. Atong bitsinan. Ah, yuli. Mamaya na bigla. Olok na lang. Karon, ato ni siya kayon. Ah. Agkaso. Ah. Karon, ato na ning ukban. Ato tinaman, og naluto naman eh. Ipadol, aron makakita tong viewers. Ah. Oh, dalami, sim tilaw. Ako! Dalami. Matik na. Dah, nangol. Ait. Tao ko, tao loob! Sudaran, so. Ato na yung aunon. Ah. Olok mo! Ah. Yan na, botoy. Ah. Eh. Ay, sige, boss. So karon, diri na lang takotob. Kay mga nami. Haus.